Ay magtutugtog na, ay magtabi-tabi na sa tapad. Mag-asher, kung may magtabi, ilista niya. Soktik tag 5 kada words nga ilang istorya. Amen? Mag-asher. Tarawan yung mga ibaturan na. Kung may magtabi, ilista niyo. Istorya, kita pabita na. Kung may magtabi, pintasan kami sa mga ayam at kapatid. Tako pa kayo rin. Nabato rito mga nagsuot, corona pa dyan. Sa English rin naman, speak English. Na corona na kayo, speak English. Una, mga nagsuot, dali maglanay. Amen, para sa kamaya sa ginawa. Bato na to, ang tanan mga nagsuot. Amen. At tanan na yun, God bless, Brother Wilbe. God bless, Brother Wilbe. Amen, napagay ko itong bringan sa mga Praise the Lord, nalindot lang ko ng mga igsoon. Lagi buwangan mo sa awit mga igsoon. As we welcome the presence of God, I know that God is here this morning. Yes, amen. Doon na sila kung pag-abuhan ko rin ikaw ang tayo pero mga igsoon. Jesus. Kaya sayangan na nagtengkol ka, nagbarok ka, hindi mo magtyaga ng presensya sa iyo. As you sing the song, there is none like without your presence. Help us, oh God, to reach out. What is the way, the perfect will? Thank you so much, Lord, as we claim the brand new revival this morning. In Jesus' mighty name. Amen.
know that this is a very word topic, but this is the very important topic for this morning. First Thessalonians chapter 4. Time for the authority and great privilege for this morning to preach to you. Salamat po Pastor Alani sa iyo. Pagtugot mga isong na ako magwali. Usap ako ganagan mo kasi tungo kung mga niyadali, mga lagong mananaw na ako nakita. Salamat po sa Ginoo mga isong kita ang tanan, pero nagkatigo kung nagsimba sa akong buhay ng Diyos. Amen. Papasiryo mga isong na nakakaroon. So nalimatid ko mga tauban siya sa pagsimba karoon. Father Lulul Pongki, tanan mga isong nilila ko mga usap-usama mga isong. Nalipay ko dako mga isong mga tauban. Chapter 4 verse 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain to the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Wherefore, comfort one another with this word. Ako balikon din mga isang sa 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Praise the Lord. Gusto ko magbalik kayo mga igsoon sa wali nga naguluhan before the sound of the trumpet. And before the sound of the trumpet. Praise the Lord. Mga maglingkod ng kadalasan. Praise the Lord. Kumusta ang mga igsoon? Ngayon gayapon. Praise the Lord. Ako'y batasan ko rin mga igsoon. Kumusta ako ko nga. Kumusta na ka? Ngayon ko, dili all is well. Ngayon ko nga, dili na ako sa gihan. Amen? Sana'y panalangin. Lain ang kalipay. Dili na ako sa gihan. Itong nag-meet mo sa imong isika brother o sister sa unang panahon na mukod ka, dapat utron yung kita malipayon na kamoy nga dili na ako sa gihan. Amen? Kaya ang panalangin sa Diyos mga igsoon, sultihan na mo, adlaw-adlaw, bago na sa atong kinabuhi. Atong palakpakan ang atong buhay. Before the sound of the trumpet. Now, ubalik ko ninyo mga igsoon sa dali na nga panahon, dili ko gusto magdugay sa pagwali mga igsoon. Before the sound of the trumpet, I believe mga igsoon nga kini ang pinakalisod o pinakakuyaw o pinakakulbahinan sa mga tao na binabit sa Kristohanon mga igsoon. Una pa butingog ang trumpeta mga igsoon. Sa Old Testament, ang trumpeta butingog na siya mga igsoon. First, kung magpahinumdum ang usa ka pangulo sa lugar, magpahinumdum siya nga adlaw na usap sa ippapahulan. The Sabbath day. Munang mutingog mga igsoon ang trumpeta para sila mga igsoon magbantay na
tingog ang trumpeta mga igsoon, mo na sa sign nga ang kalibutan matapos na. Mo na sign mga igsoon nga kitang kanahuwa na. Salamat sa Diyos. Ang mga atong kanaugan mga igsoon, mahuwa na ang atong pagpangapot na hindi kalibutan. In the New Testament, mabasa niyo sa Revelation chapter 8, adunay 7 ka trumpeta mga igsoon. Nga kung kanang trumpeta, huyog mo na sa 7 ka anghel. Ang kalibutan adunay dakong kadaot. Ako gibasa gabi mga igsoon. Dili nimo maasoy mga igsoon kung unsa kalisod ang mahitabo sa kalibutan. The first trumpet mga igsoon, una ang mga sakot mga laya mga igsoon. Makita nimo mga igsoon, mabasa nimo kung imo lang ibutan ang imong kaugalingon dito. Ang mga tanong mga laya, ang mga ulot mga igsoon, ang gawas na mga igsoon, kada huyog sa trumpeta, ano na yung pinakalisod nga mahitabo mga igsoon sa panahon o diri sa kalibutan. And I do believe na naghalang dili mo tuwala mga igsoon, pero kini kalibutan na, kita gana ni sa kalayo, kini kalibutan na mga igsoon, kita gana ni sa pag-antos, wala ilo na ang Kristohanon nga matarong hiling kalibutan. The seven trumpets. Kung nasayon ko mga igsoon sa ikaduhang the first Thessalonians siya itong gibasa karon mga igsoon, this is the first and the last trumpet na atong madunggan para sa mga hintel. Akong gitanaw ang sitting mga igsoon. Now, nagsagol mga igsoon ang akong gibati sa tanong basa ko ani. First, na-excite ko mga igsoon. Kaya ma-excite ka, ma-encourage ka mga igsoon sa pagpagkalagad sa Ginoo. Sa dahil mabasa ka din. Pero ang banduha mga igsoon na worry. Why? This is the last chance for all the Gentiles here in this world. Sa dahil mutigog ang trumpeta mga igsoon, but first, sa dahil dili pa mutigog ang trumpeta, adunay kuman ang Diyos mga igsoon, adunay dakong kuman ang Diyos sa mga anghel, sa mga archangel. Kadahalan mo katag mo og tawgo niyo ang anghel mga igsoon ngadto sa upat ka corner sa kalibutan ang mutawag sa mga patay. Sa dati kuman mga igsoon ang anghel musagit at dili mo mabasa mga igsoon sa atong gibasa, dili mo mabasa gyud word for word nga unsay istorya sa anghel. Pero pwede ko magbutan mga igsoon, mag-compose ko mga igsoon isulti sa anghel. Pwede mo ito siguro ang anghel nga, pamangon mo! Diba? Siguro, usa lang, pwede lang usa ka word mga igsoon na niingon sa anghel. Pamangon mo! Pamangon! O after that mga igsoon, magtingog ang trumpeta mga igsoon. O dito napita ang mga minadayo na namataya ang Kristo. Muuna pagpamangon mga igsoon. Dili na ito maasoy ang kalipay. Ato makita ang mga igsoon ng atong brother. Ato makita ng atong sister mga igsoon na namatay na. Ato makita sila mga igsoon na mga ato sa langit mga igsoon na musuga sa Diyos. Just imagine ko mga igsoon. 6 years old ko mga igsoon na namatay na naman. Si Manoy 8 years old. Kita niyo mga igsoon. The dead in Christ shall rise first. Una pagpabangon sila mga igsoon. Makita niyo dito mga igsoon nga sila maunang kabanhaw mga igsoon. Mauna sila sa pagput-up mga igsoon. Una pa ang mga buhi nga maabtag sa Diyos. This is really the unexpressive joy mga igsoon nga ito mabatyagan kung maabot na ng panahon na mga igsoon. Makut-up na ang mga Kristohanon. Makut-up na mga igsoon ang mga nagrahato dihat ang Kristo. O tira na napita mga igsoon, matuman na ang giingon ni Apostol Pablo nga ang tala natong pagpangabot na hindi nyo sayang mga igsoon. Ang pagpakpak mo, ang pagyarin mo sa sinahan mga igsoon, kung nakalibig mo para sa Diyos, hindi lang panahon na nga ano na tayo crowd nga maangkol mga igsoon. That's very good news. But that's not my aim in this message. But before
before the sound of the trumpet, there should be a great preparation. Mutingog ang propita o igsoon, that's the end. No more chance, no more opportunity, no more prayer, answered prayer, mga igsoon, wala na dito. Ang pangandoy nimo dito, dili na matuman, mga igsoon, nga naman, mutingog na ang trompeta. Apa na akong pangutana karon Kristohanon, samtang dili pa na mutingog, unsay pagpangandam na imong gihimo, unsay mga preparation na imong gihimo, sa dili pa mutingog ang trompeta, unsay mga pagpangandam, gatong giandam, para na gatong event, mga igsoon. Rapture is the biggest and the greatest event of the whole universe. Kung bahinam kayo mga igsoon, kung muhuwat ka mga igsoon, dako nga party, dako nga event mga igsoon, adunay concert, adunay birthday, adunay kasal mga igsoon, nga invited na dako nga event mga igsoon. Adunay pagpakita sa mga artista mga igsoon, dako nga event nga atong gi-expect og malipay ta. Pero kani nga event mga igsoon, sultihan ta mo. Una og last na nato ni nga event mga igsoon. Kung mahuman ni nga event mga igsoon, mahuman ang atong pagpangabudlay, mahuman ang mga igsoon kung sa may atong gibuhat. Ang mga problema mawala na, ang mga pagsulay mawala na, ang mga kasakit mawala na, ang kawalan mawala na, ang pangandoy mawala na, ang kaya mga problema mawala na. Kung nalimutan na pag-buhay igsoon, o yung atong lawas, ilis na na mga igsoon, lawas ka nila magulat, lawas ka nila magkasakit, lawas ka nila magkalipay, o kaya mawalay. But before the sound of the trumpet, kung sa'yo akong gibuhat, before the sound of the trumpet, there should be a great revival in the land. God gave the opportunity and the chances to all the people. I do believe dili lang the United Pentecostal Church ang yatagan ng chance sa Ginoo. Dili lang ang Baptist, dili lang ang Catholic, dili lang ang samang denominasyon gitagaag chance sa Ginoo. Kitang tanan yatagan tag chance nga mangandam ka kung dili pa na moabot ka na nga pagtingog sa trumpeta. Mangandam ka, magdahig ka sa Ginoo. Ato ihatag ang tanan na sa Ginoo mga igsoon. Ang tanan natong pinaka-the best nga pagsimba o pagdahig. Ato na lang ihatag mga igsoon. Kaya kung magtingog ka ng trumpeta, para na ka na puso. I'm sure, now you hear this, when that event will come, kung sa may atong achievements, wala na may bali mga igsoon. Kung sa may atong profesyon, wala na may kapuslanan mga igsoon. Kung sa may atong pangandoy mga igsoon, mahimong mawala na siya, mag-cut off na siya mga igsoon. Ang atong kwarta mga igsoon, mamita na ikanta, kaya abot anang panahon na, ang kwarta ibang labay, wala na ibang ngunit, wala na yung presyo ang kwarta mga igsoon. Ano na tawang andoy na, ng mga tula sa tukod, ano na matong pagkasasapasal, ano na wala na yung kapuslanan, kung sa may atong nangyayaman, ngayon na atong giisip, ang pagbalis sa Diyos, ngayon na atong giisip, ang tingog sa propeta, wala na yung kapuslanan ng bahagi, wala na yung kapuslanan ng kwarta, wala na yung kapuslanan ng bahagi, wala na yung kapuslanan ng pagkakaroon, wala na. And after the trumpet sounding, people will seek and find more opportunity. Pag-ampo sila, magluhod sila, buhilag sila, magbinatay sila. Apa na ilang mga luha, dili na katol. Ay ilang mga tingog, pag-agulo, dili na katol. Wala na katubagan sa mga pag-ampo. Tumutingog na ang tropeta. Wala na kaluhoy ang Diyos. Tumutingog na ang tropeta. Wala na chance na Isun. Tumutingog na ang tropeta. This is the last chance that we have today. Before the sound of the trumpet. Picture out na ito mga igsoon. Ang kinabuhi
nila mga igsoon. Ang mga tao sa tibok syudad, can you just imagine Sodom and Gomorrah? Dako ang syudad mga igsoon. At sa panahon nila mga igsoon, kung nila ang his families nilas. Why? Kawawa mga igsoon, ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon, walay tao na nagdahon. That is why in the book of Luke, tingnan siya, as it was in the days of Noah, people drinking, people eating, people married wives, people walking, working. Isa kung saan na naging pagbuhat, apan wala sila masayon, nga mabot na niya ang kalayo sa ilang panahon. Mabot na niya ang baha sa panahon ni Noah. Mabot ang kalayo sa panahon nila. Walay nagdahon. It's normal mga igsoon na mangilabuhin. It's normal mga igsoon na mangita. Pero I will tell you, ang tanang bukang automatic kung maabot na ng panahon na, wala na lang kasalanan. Lord Jesus. For how many years ka nag-eskwela ka? How many years ka nagtrabaho ka? How many years ka nag-negosyo ka? How many years ka naghando ka para sa itong pangadoy? Pero ito ay kayo na sa sorpresa. Wala na lang kapuslanan ng kalan. Wala na kapuslanan ng kaano. Wala na kapuslanan ng sickness. Wala na kapuslanan ng poses ka po sa igsoon. Inugnayo na sa last summer. Sa data po mga igsoon, ang Solomon. Solomon mga igsoon, giamang siya sa Diyos. Nakapahimo siya babae, nakapahimo siya mga igsoon sa mga butang, hindi kalibutan. But one day, King Solomon meditated on God. Si King Solomon mga igsoon, siya na nagpalandong siya, nagkatubang siya sa iyong palasyo. Nagatubang siya sa iyang mga bahandi, nagatubang siya sa unsabay na humano na proses niya, hindi kalimutan na. Sa diyan nag-iuktop si Haring Solomon. Mayroon siya kakawangan dahil sa tanang kakawangan. Na ako'y mga kabit, na ako'y mga asawa, na ako'y bahandi, na ako'y bulawan, na ako'y kwartawa sa mga salubungon, na anak-anak ako, ang pagkakawayan sa tanang kakawayan. So wala Diyos ato kinawayan. Palindog ang tanang mga igsoon.